Hi mga katingkuyan, katingkayan dyan. Nanapog ko i-vlog ha. Katuwaan lang good pa, wala sa stress ba no. Gara-gara mo na good ka ko niya akong uyuan nga si Colgate yun na taga-kilo no. So, magkuhan mo yung duharon. Nangay sa sikuag sing pinta, kaya daw ang ipamasahe. Karon ni balik kay alisdan daw niya, kaya di daw paingog gilon. So, mo ni ang nahitabo. Asa ka? Palisdan maka ni mo imo 50 100. Ang 50 nga kung gihatag nimo, imo mo lang palisdan. Ipalit ko sigarilyo mo kay. Pamasahe. Abi na 50 be kay lagyan taga 100. Dali dayon. Boy, nago na dirang 50 ka. Ako na 50 tara. Tik-tik din na. Muli nakagilon. Ha? Muli nakagilon. Oh. Nya. Libot na lang. Ay, nana. Yan, 50 ron akong gihatag. Ingon man ka, mag-commute ha. Ang 50? Wala lagi. Manito kong gihatag na 50. Ang galing ka mo, ang gihatag sa 50. Wala. Nana dira ba? Karating ba? Nana dira. Kay ate kay. Wala. Kay commute sa 50. Dapat sila rin. Sabi ko. Ha? Dapat sa danda. Ano yung kamutan? Baklay ma. Ay, padali. Dalawa sa akong yan. Ay, ko lang. Roy gani. Iskam ko ni mo. Akong 50 gihatag sa'yo mo. Ingon ka. Ako ni pa sigarilyo. Asa ka pwede pala ito sigarilyo? Kung may tindahan din likod. Dito. Naata si 50. Ang 50 nga lang. Taga-taga ko sudan. Kita sa ko 50. Dili Wala man. lagi. Dili man ako mawala ng 50. Ihatag naman ako lang. Wala lagi. Wala ko eh. Ang sila. Day, nani taklo day? So, maotoy na hitabo guys. Salamat sa inyong pagtanaw. Tingkuyan vlog.